tagkaan ako kuha ni dapat kuha nagnangka. Nangka jam. Dahil na guys. Gikim. Isang parisan ko og pandesal. Nangka jam guys. Sa isang parisan pod og Milo. Di man kaabri. Di ka kaabri. Baya ko bi. Tagabrihan bi. Karong makakaunag among batang badzi. Naway na si Jas mga kuyas guys. Okay. Tagabrihan din nangka jam. Iya. Kalami guys. Kalami kadyo. Okay. Ang batangan. Hoy! Ang sa baglangaw hup naman hoy! Basin mamuli sila. Sumusudres pala man, delikado. Basin mamuli sila kaon. Guys. Ma. Hindi ka tagtabunan, kaya delikado. Yan na. Sini. Okay. Rang lami ama lagi na imong kuan Kim. Oy, ganahas Kim oy. Lami bas jang kuan guys. Jang almusal. Ganahas Kim dari sa among nangka jam. Mga kuyas po nagaan po sila ganina. Ngani po ilaha pandesal o kani langi Paris. Lami day no. Mama sa gabi ma. Lami no. Yummy. La, na. Inam og Milo inagaman. Very good Kim. Kaduhan na ni dugang. Kaduhan na dugang Wow. Ya oy. Kami Kim. Ganahan kas nangka. Tanawa guys, ganahan. Lami. Paghimo mo ingani guys, og namoy daghang nangka das inzo. Guys, pagama mo ingani og namoy daghang nangkang hinog das inzo. Kami nagkanang mga nangka bitaw nga mga tabangon. Mo nay lami gamun. Pero katong amang nangka guys nga gigama tamis to sa daan. Ganahan agamong batang badji. Ganahan agamong batang badji na Uy, lami parisan ni jag Milo. Lami guys. Ay. Lami ano? Mo guys, og langka jam. Very good. Oh, very good kaadso. Busog. Thank you, Lord. Unhan kong Kim guys. Unhan ko sa hana. Ten. Very good kaadso. Kadang madaeg, dagge man puro. Ada gamay-gamay di ko kadaeg pa. Jam. Isus Ginoo guys, di ko kadaeg tag-as man kaadso buyag. Nay gamay-gamay taas man. Kita karasadan maka anak ta ni nagahat. So di nagihatid nilang bato di Kay kinahanglanan pud ag bato na mo para pagbuhos. Bato. 30 na ni kabuok. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. So dajong takay bagat. Si. Di man nila makigdazo. Di naman ko no. Ha? Lamin no kay maguwang. Magkaos magtiwa si papa. Dari na magipatangad ag mga balde kay mazo na umubunod kaguan masauran. Diyan na sila si Babaw nagpile. Cute among mga bintana na guys. May bintana na dito. Wala po may bintana na dito. Liin. Ha? Hanay moy? Dan nakuha na nabuhusan nagkatunga. Katunga wa pa. Malibot na ni pile ron. O mahuman ni pile ron. Tama na pile di ako. Tama na na. Tama na na pile. Abi kong sangkik pa dito. Nanaday tama nagpile. Okay. Pile na sila sa ibabaw. Batay dong. Di mo kadaag na dong. Nami, ganahan ko yung magmasa-masa. Ano ba? Ha?
Man mo drive kas motor? Thank you yo. Para dito ka ano. Hinapad sila dito to. Ikas. Dito? Dari? Dari nga side. Balhin na sila dari nga side. Tohay dito na dito dari. Balhin na pa rin damba. Balik damba no. Balhin na ilang damba kanay guys na ilang patunganan. Ang lakaw sa may karjet guys. Kaya nami ados pa pag-Abril. Saan, Papa? Kami apalit ng dugang ako. Anira ka kimi ha? Gamitin ng datos ng trabaho. Anira ka day? Dali raman me. Hamarang ibilin si Kim na rin isang mga kuyas. Kaya dali rami kaadyo. Kanay uwan. Ay, ato sad ka. Sad. Anara mo sad ha Kuya Gael? No. Lakaw sa may karajit kaya na may atuos pa pag-Abril. Ta? Kakalibutan ha. Maang panahon. Dito na migikan sa mga kuan guys, studio. Palit mig pan, hapit kaya na may snack sila. Salamat po. Ganahan ko daw silang kuan tindahan kanay sa naikuan na idakan sa amin dia. Idakan sa amin guys ha. Anak sa amin. Para bitaw mi. Sakit na mi guys. Nakatad ko silang snack. Dito na nahatid na. Hani madahin na dugang. Graba. Graba ni ko nadugang 2 4 6 2 4 6 pito. So kompleto na. Ang graba. Aginayag ni ko. Kalain na napanggi. Yatid na nila ginayag ng bunbun. Snack na mo. Diana nahatid na gadzud agbang bunbun. Salamat ka adjus naghatid ani. Mazo gani guys danis amang giorderan og bunbun kay libre ag hatid na magoy uban nga ingani mga maorderan na charge inig hatid labi na og ingaron nga 101 sa maut aga gianan pero salamat ka danis amang naorderan kay wa sila charge sa mo na siya per sako ag kanang naay bayaran dani tag 75 ag sako daning bunbuna mo na siya ag bunbun nga inayag di anate daghan ka dong salamat yan agad hapit na gadzud mahuman ag kanang naay daris bathroom puhon. salamat ka dyan yung tanante og amping mo kanunay diha sa Ohio, USA. We love you all. Amping mo kanunay. Tana agkatong magi-order gana guys gihatid na nila ron. Mazo to sa magi-order ron kay automatic ag imong in-order ilang ihatid dadzon. So, kung ba dito makuha? Asa man dapit pa? Butang. Patong sa lublak? Aral naman dari ipatong sa lublak agsin. Okay, dan agsin. Mo na ni kinabag-an na. Kinabag-an po na sama tungkuan. Mo ni jis kataas. 10 kataas. Na. Mo ni jis. So, ano Outso? Sabi ko jis, utso di ay. Hana na masilawom. Hana. Okay. 24 ni sa kabuok. 24. 24 kasi yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 24 pesos. Hagilista ni mo yung tie wire. Pila? Isa? Diyan na. Tie wire. 3 ka kilo. Three kilos of tie wire unja lansang umbrella nail para ni kuan sin na mga lansang na sila 3 o 4 Ganyan yan, bang uban na ni Damo? hani man Yan basa sa ulan mapag-deliver diri sa mga. karon kuan sagdara Pero mo rang ipakpila ni isa ba 5 ni ko po. 25 yaw Lagi. nilapas na dahil hinuon eh Pinan lagi isa. pagkapinan nila gasagab Ano tayo nun? nagtayan nun isa. Pila ka buk ang tayan nun. Salamat sa nanggihatid. Diyan nagsin. Diyan ang mga kagamitan. Thank you.
Salamat ka, Jo. Diyan na mga gamit para dadto sa bathroom ug dari sa kuan pohon. Diyan na gi-deliver na nila ag uban nga gamitanan para dadto sa bathroom. Ja kaning uban dani nga gamit napoy gamitan dari sa atubangan pohon. So makaibaw ra mo dani pohon guys ug unsay gamitan dari sa atubangan. Diyan na gihatid na nila daghan kadtong salamat din tanan te. God bless ug amping mo kanunay diha sa Ohio, USA. Well, magpile pa sila da guys dalas kanang sud ug didto. Nice. Yes, dari sud ug datos food kani ug dadto. Anito dani gamiton tong sin danito i-atop siya guys. Napo, pito ka buok na gamit no. 14 day tanan, pito-pito man. So, pito-pito ang gamit dari guys, pikas-pikas. Pito mangga guys, dani las Kuya Kingkin. Uy, best mangga uy. Haring duha, ngantang mangga. Guys, mangantang mangga deh ya. Hidang berapa? Iwi, nanapad. Belon po dito oh. Tuh sama kamu rinday. Hidang berapa? Dek. Nah guys. Nah guys, ngantang mangga. Pagduha mes kim-kim. Kanta tumal natug si kim-kim guys. Tubre. Entah. Ini ang mangga guys, oy. Mangga ning akuan kanang paho. Bisaya. Tulo nya guys. Bisaya nga mangga, paho. Mo na daghan rog langaw kay ting bangga ting mais kuno. So kayo may mais sa mo kay on mina dasahig mais. Init man. Yes mangga oy. Nga punta. Baktek sa manok. Ang suwa. Yapon. Bagtak sa manok. Sa imong sudan? Baktek sa manok. Bagtak sa mga manok. Gas man ni hapon ta. Namisa bagtak kuno sa manok. Yapon guys. Unsay sa nimo Kim? Baktak sa manok. Unsay sa nimo? Baktak sa manok. Bagtak sa manok.